Suspendido ang trabaho sa Talisay City Hall tibok adlaw karong adlaw human makadawat og bomb threat ang buhatan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. May ang report ni Fem Ridumabo. Daling gipagawa sa ilang mga buhatan kining mga kawani sa Talisay City Hall ug ang mga adunay transaksyon alas 8 ganiyang buntag. Nakadawat og chat matud pa ang social media page ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas gikan sa usa ka netizen nga adunay bomba nga gibutang sa tulo ka building sa City Hall compound. Wala kini gipakagamay sa city government ug daling nimando sa Talisay City Police sa pagsusi sa bomb threat. Gipaybaw dayon sa Talisay City Police ang mga sakop sa explosive ordnance disposal nga mo'y misusi sa tanang suok sa City Hall ug sa ubang silingang building niini. Assessment is makayunta nga murag prank trangyud nga kining paghimo sa threat, but then we took it seriously. Pag-ato sa tong SWAT, usab ato sa gitawagan ng EOD gyud to conduct paneling. Nang tanang mga opisina kinahanglan mogawas gyud sila kay di na to i-take for granted ang kining maong kinibitong maong bomb threat kay delikado man po kayo mo simbakog mo tinuod, no? So for safety mas may nang atog yung ipagawas ang tandong empleyado. Human sa dulan duha ka oras nga pagsusi, gideklarar sa mga sakop sa EOD nga cleared gikan sa bomba ug luwas ra ang tibok compound sa City Hall. Cleared naman itong whole area, ang Tibok City Hall. So cleared naman siya for any hazardous materials or anything na can explode. So cleared na siya. Apan bisan pa man, gideklarar nga luwas ra ang City Hall, ni mando ang mayor aron makampante ang mga kawani ug mga tawo nga tibok adlaw nga isuspenso ang trabaho sa City Hall. Lakip na ang mga summer workshop sa mga batang Talisay nun. Lakip sa kansilado ang mga hearing sa Hall of Justice sud sa compound sa City Hall. Samtang nakigalay ng Talisay City Police sa Anti-Cybercrime Group pag-ila sa nagpadala sa bomb threat. Si Mayor is very serious about this. Iyatang gi-instructionan nga dapat ma-identify gid mismo katong naghimo sa bomb threat, and then we will be requesting the assistance of RACO. Base sa katong istorya nato ang mga EOD, there is a similar incident pod sa laing lugar kagahapon adlaw. Possible na the same ra ang padala. Same person lang ang gahimo sa threat. As per instruction ni Mayor nga mahuldi lang gid ang ato ang walay trabaho karong adlaw. Kanang mga tawo nga mitay mga lingaw dapat mo kuan gid sila. Mo dili na iamong ang mga tawo nga nagtinarong og trabaho, nagtinarong og serbisyo. Uban ni Godfrey Relien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.